Panitang taon ilisan kay guba no, naguba ni sa bagyong Udit. Ilisan na to bago. Ilisan na to bago pundir. Ini siya yung wire. Hindi ka kumpiyansa kay live rabaniro. Ini kumpiyansaan kay buhi ni siya. Tap-taan ni way pang-pang dito sud. Wah. Kuya kaya ko estilo gihikta na ko to babaw. Aron wala na lay gunit-gunit, gitap na akong usa. Kanin lang sang usa to itap pero dumi live niya. Kani. Ditso ni siya dito kuan. Kuryente. Nya. Untay gunit ani kay. Lisod man og gunitan. Ako na lang gihiktan. Pero hiktan dito aron makatap taan ng wire niya nga wanay gunit-gunit. Ay ato na ni connect yang wire live niya live. Oh, live oh. Suga no. Iti mo. Okay, sige na. Pero wa pa na to masumpay. Naputol atong video kay naisunog ng goods tupad. Magay na paong din. Ito na ning ikuan ng iyang kuan connection kay aron matabunan ako. Naman ang ato ang pagtap niya. Nakatabang gid atong pagbitay aning suga. Ato na ning badbaron ang iyahang higot kay aron atong testingan pagpasiga. Dili kay ingon sa pamauta pero ako ro nang kagaling taktika. Wala amtay helper. Nya ang suga kuyaw sag modikit dito square nya. Kuyaw sad og simbako og matagak makasa ta. Akong gihigot dito sa wire oh. Muna siya yung istro. Karon okay na. Oh, atong i-on ang yung switch. Karon ma okay. Oh. Sige na. Okay.